Lami siya. Sa mga kagboso na to dihang mahilig og silugan na anay usa ka kan-anan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga dili lang Pang-PInoy ang gidalit. Kay nausab sila yung mga foreign food nga giserve og swak. Usab kini sa mga gustong mag-food bonding. Busa, mga kapuso, ato kining tilawan kay Siguradong lami siya. Sa Dan ML Quezon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahimutang kining usa ka silugan ubos sa usa ka hotel. Apan dili lang kini basta-basta nga usa ka silugan kay sa ilang menu may mga pang-foreign nga pagkaon usab. Adunay Korean food sama niining beef teriyaki. Adunay baby back ribs, chicken fingers, ug bisan gani mga Chinese dish ug guban pa. Ug sa mga ganahan ug inato, anaa dinhi ang mga silugan, diin bestseller nila mao ang tapsilog. Bida usab dinhi ang ilang sisig sama niining sizzling pork sisig. Ug ang specialty nila mao ang crocodile sisig. Ug sa mga ganahan magpabugnaw, bida usab dinhi ang ilang halo-halo. Adunay banana split usab nga panghimagas. Mapalit ang mga pagkaon dinhi gikan sa 85 pesos hangtod na sa 400 pesos. Ang kan-anan aduna po'y linahi nga konsepto. Gikan sa bungbong ug mga artworks, makaingon gayud ka nga creative ang pagkahimo. Adunay mga painting usab sa palibot ug may mga linahi nga disenyo. Sagad ni ini mga recycled materials. Makita ni mo dito na apoy bike, recycled bottles. So gikan sa mga kanang mga gipang junk na. So naka-decide kung imo na ko siya something unique. So, matud sa tag-iya nga nahimo ang maong konsepto tungod sa lain-laing mga lugar nga nabisita nila kaniadto. Hilig kong travel around the world, international travels, and then most of the time, pick up ko mga ideas dito sa gawas. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Obiso, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.